Di ba? Nag-ingon ko sa mga ating bayan. Yo! Bloopers! Yay! Mas lagi sa... Boss, ano lami makihangin basta hapon, boss, no? Ay, isod po na, matatungas basakan. Langan, magwapoy hangin, mulusot, ani itong ipustuhan. Ay, nani, doon mo to'y. Ako, kay naamang ko'y ubay-ubay man yung kwarta. Ang buhato na to, magpautang ta kwarta. Ha? Boss, Dako kay tag-igo, ani. Ang ato ang itubo, 10%. 10%. So, sa 1,000, naatay sa gatos. Dako kay sapi. So, monthly na to paninglon ang atong utangan. Ano magsige mga pitok-pitok? Sa giyaga-yagaan gaani atong negosyo? Ha? wala na, boss, wala, boss. So inani, ang atong target karon ang tanang tao diri sa Barangay Bangkal, ato ang pautangon. Sakto yun, boss. Nya unsa may mo ikasulti? COVID, mangod, boss. Okay, sakto na po kay point. So inani, dong butoy nganong magpitok-pitok man imong mata. Abot sa kahangin, boss. Sakto. So nana ko'y mga prospect diri nga mangutangay sa atuan diri sa Barangay Bangkal dong. So number 1, inani. Si Dong Jackno. So wala pa ko kabalo kung pilay ayaang utangon diri sa atuang utanganan. So ikaduha si Dong Tiban. Kani murag usa po ni sa banggiitan dagko kay ni kayutaan diri sa Barangay Bangkal, dako kini basakan diri Dong Butoy. Oh, Pagta si tanaw diri nako ba? Lagi, boss. Ano di ko tanaw na ko diri. So ang ikatulo ang ikatulo kani si Dodong Butyok. Kani tag-iya ni siya gwasinganan diri sa Barangay Bangkal. Kani dato gini. Kani kinahanglan pud siya mangutang kay para palit nila kuan mga sunshield nana. Pasko man nun, boss. Pasko pud karon, Pasko. May COVID. Merry Christmas tayo doon. Christmas present, boss. Wapo ko. So inani ang mahitabo, tawagan ako si Dong Jackno kay kato nagingon na to siya nga mangutang. Ha? Dayon. Relax lang kada. Hello, Dong Jackno. Oh, hello sir. Kunan ako diri sa inyong kurtahan. Oh, sige. Oh, anhi lang diri sa balay. Kay ready na po yung chike kung sa iyong rason, kung sa makay rason ninyo. Oh, sige. Bye. Oy, Dong Butoy. Ato si Jackno dito kay nana ko na siya sa ganghaan sa tong portahan. Sige, boss. Dong Jackno. Dali na, dire. Ano si boss? Pagdot mo si boss. Oy sir, Oy, may buntag sir. Dong Jackno, maayong buntag po. Ang sa may ako ikalaga, di ba? Nag-ingon ka aton iagi nga mangutang ka sa kwarta. Mangutang ako nimo pirmero. Unsa may rason nganong mangutang man ka sa kuha? Unsa may problema nimo? Basig na kay idangat aning kwartaha. Akong kuan lagi sir, akong ipahit ako products pang pagwapo sir ba. Nganong man na problema kasi mong kagwapo? Dili para dagdag yapon pogi points. Pwede po. Sige. Inanin ako ikanyag sa imo ha. Pila may mong utangon? 50 lang, 50k. 50,000? Yes. So inani atong pamalaod. Sige sir. 10%. Mm. So sa imuang 50,000, mutubo na siya 15,000. Okay rin mo mahimong 65,000. Every month? Kurida sana hanto maimpas. Sige, ikaw bahala. O ngano nagkurog mo na imong baba? Lantan hangin kayo sir. Sige. Inani, unsa may property nga naa nimo? Nausa makasige magkagwa. Nausa maka. So inani Dong Jackno ha. Yes, O sir. tangon ta ka, timan ito ha. Ang utang. Mm. Bayad. Panahon sa timbayad, bayad ha. Sige sir. Kay kapuyan ra ba ko anong maningil nga? Unya na sir. Sunod adlaw na lang sir. Nana ha. Kami may mismo madto sa inyong panimalay para maningil monthly.
So inani, pirmahan ako ning chike, pila tayo mong utangon? 50,000. Sige. Oh, sige. Metrobank. Metrobank na siya ha. Ilisan, imo na ipa-incast dito sa Metrobank para makuha nimo ng 50,000. Sige. Nakaw na dong Jackno, ayaw na pagdugay kay daghan pang mangutang na ko dire. Sige sir, salamat sir ha. Oh, sige sige. Basta ha, ting bayad, ting bayad. Yep. So inani dong Butoy, ang atong ikaduha nga mga tangay si Dong Tiban. Ako asang tawagan ha. Oh, yun boss. Hello. Dong Tiban. Oh, hello. Babe, ikaw ni? Sir Tabunok, ikaw mo dahil ni. Okay, karo manhan ako sa inyo ha. Oh, sige sige sige. Sige dong para makuha ni mon chiki da karon dayon. Sige sige sige, way problema na. Kana ra man day. Basta mubayad lang sakto. A few moments later. Ay, sir. May buntag, Sir Tabunok. Oy, maimbuntag ko Dong Tiban, maayo kay sayo ka naabot. Unsa pila tay mong utangon dong? Ditso na ta kay para way langay. Kuan, manggod boss ka ng ang motor, problema. So, murag, ang makina kay grrr gana. So, ako kabalo po nga, pila po ikuan na to, basta, kung makina biya kay, dako may nagproblema. So, kung kanon nimo 15 mil. 15,000. Sa baa po kay nimo sa nga tanan. Ay disturbo na yung mga utang oh. Naunsa man ni bata. Kinsa man imong kanday? Kani ako ano yung alalay po dire mo kuyaw ko na. Kabila ko gimo ning anak. Sige sige. Dong Tiban pautangon ta ka. Basta sabot ta. Ting bayad, bayad. Ayaw na kog unya-unya iha kay daghan kay mangutangay nga ugma na sir kay asunod si mana na lang po sir kay maupay akong sweldo. Nani, kani checking nga kumpirmahan diretso ni ha. Oh. Para ni si mo ha. Metrobank na, ipa-encash na dito para mapaayo ang imuang motor. Oh, sige. Sige Dong Tiban. Salamat kayo. Oh, naay kalendaryo. Kalendaryo. Uy, maslito Oh, ni para sa 2021. Salamat. Sige Dong. Salamat Dong. So Dong Butoy, ang ikatulo na tong mga tangay karon kani si Dong Butyok, kani tag-iyanig karwas ha. Karwas, unsa kay problema po ning tawa na tawagan sa nako. Hello Dong Butoy. Oh, hello, Mr. Tabunok. Ready naman imong chiki dre pero kinahanglan gyud kay ikaw mo imanhi dre kay naa man tay mga pilapanan nga mga requirements gud. So dapat manhi ka dre. Sa baa gini ang tawhana oy. Sige, pwede ako mana. Saba magigara. Oh, sige dong. Anhin na karon dayon. Okay, salamat. Uy, sir, may buntag. Oy, maayo kay nana ka dong. So Dong Butyok, natay mga requirements sa pagpautang no, kinahanglan ta mo comply og NBI barangay. Saba kay nimo oy. NBI, barangay clearance, drug test, TIN, o property kung unsa na ka. O, sige, i-comply na. po daan mas labaw po sa bangko. Ay, sus, ayun na lang, reklamo kay ikaw, may nanginangunan. So, may problema ni mo, di ba? Mangutang man ka sa kuha. Mupad tuguan, pressure washer. Para Kay sa... ko, sa akong car wash, kaya akong mga trabante ba kay, wala may kuhan, chill naman, wala yung pagka-pressure. Sige. Pila may kinahanglan din mo utangon, day. Renta lang, kung nakay, kuhan nila. Sige, may problema na. Kwarta, raman mo ginang... Dato kay ko, inila ko nga dato rin sa bangkan, o. Sige. 30K. Kanin chicken na... Ano saba magikas nga tanan? Sus! Yes. Sige, nani, Dong Butyok. 30K, Metrobank niya. Pirmahan ako ni Karodayon para mapa-incas mo sa Metrobank. Oh, naraan chike. Ay isa. Kay Pasko man karon kay kalendaryo. Oh, sige, kalendaryo. maayo pa yun, no? Oh. Ting bayad ha. 346 minutes later. Hap. Uy, 1 month man di lang mga utang dong. Dong Butoy, ubani ko kay maningil ta dito, ha? Boss. Oh, sige. Ano boss? Sura man kay ni kagiana dire oh. Boss, adi Sure ka nga dire lang balay? Oh, boss, boss. Oh, sige, bantay ka. Oy, ayo, Dong Jackno. Ayo. Oy sir, may buntag sir. Dayon sa sir. Dayon. Ting bayad naman karon. Usa may mga rason nimo. Atong niaging adlaw gitawagan ka nako di ka mo bayad. Kay karon lang adlaw kay sweldo nimo. Nya usa may mga rason karon. Tanawa imong utang, first payment nimo karon. Magkamay ra ba niya akong kwarta ra diri sir? Ay, Pwede natahan na lang nako sir.
Sus, ayaw gyud ko tagaig ginana nga rason. Kay ang checking nga akong gihatag kompleto to. Pila tay mong giutang? 50k. Oh, 50k. Gihatag na ako ang checking nga 50k. Unsa naman ni nahitabo karon? Pila may imong idata dra? Nako lagi 53 pesos ra sir. Ay nabuang. Unsa man ka? Wala lang kay kibo dra. Naraw na ningil ta diri oh. Ay, amaya, di mo. Dugdot mo. Unsa po nito ha na nga sayuha po nimo maningil sir. Ay wa pa man siguro ibulan to sir bago pa ako nang utang nimo. Ay na unsa naman ning ikaw pa'y utangan. Ako pa'y imong kasabaan karon. Bago pa man po kayo tugod sir. Baling baga po ni mong naong dong. Unang naa ba? Imong utang o bayad pud. Okay sir, mamaora man yung 50 ang kwarta rin sir. 50 mil ang imo ang utang. Then 50 pesos lang imo ang idata. Sama man nga maora man naabot sa kong kwarta. Nahala ang binala nimo 50. Wa gi pulos ning istorya ron. Naunsa naman na. Be, amin na 50. Nakoy sa gatos rin sir oh. Iuli ang 50 ni sir ha. Kung gamitonon. So ako pa hinuoy na utangan ani ron. Sa maora man akong gikaya. Amin na be. Bira, tala. Mga tulog ka. 50 sir. Sir. Hoy. Asa man bali ni Tiban ani? Kana boss, kana boss, kana boss. Dah. Ay, boss. Unsa naman ni nga? Nakalisod mata ni boss. Dong Tiban. Ayo. Dong Tiban. Hampir ako ng mga papilis god. Unsa tarungag? Tarungag pandong ba? Tarungag pandong. Init kayo. Dong Tiban. Sa may saba na rin. Oh, kamo na. Uy, sir. Unsa man ka nga? Tingbayan naman karon. Wala. Kalimot man dai ko. Di ba? Nag-ingon kasi mga tingbayan. Wala. Bloopers. Nag-ingon ako nimo, tingbayan. Unsa naman karon? Ay, Ay, sa istorya. Atong niagi nagsaad ka nako nga sunod na lang kay para sweldo nimo, timing sa sweldo karon, timing nga sweldo no. Pila may mo ikadata ikahatag dedra. Taro nga po pandong dra. Sige boss, sige boss. Init ra ba kayo? Makaingon na ako, makani-takes na ako nga. Tingbayad naman di ay. Oh, dayon pila may mo data karon, 15,000 man nimo ang utang karon oh. Ora oh, nakoy 20. Husimba ko usa may mahimo na 20. Ay man nalang Be, ambi na lang na 20 be. Ikaw dugay ka gali dre. Later. Sa man sure ka nga dre. Dre ang balay ni Dra boss, nakalisod. Dumbot yun? Oh, di boss, di boss. Dong Butchok, ayaw. Dili boss. Sus ning Dong Butchok. Uy. Dong Butchok. Ayo, ayo, Oh. ayo. Baan ninyo oy. Naaraman de kadra. Ang imong utang oh, pila na ni kabulan? Pending ni imong utang ba? Bulan na ba di ay? Eh, dala lagi may sulanan no para ibutang ang kwarta dire. Mao ba? Sus. Imong utang 30,000. Butyok. Wa pag yung kay data. Napila may mo gihatag karon. Di ba nag-ingon ko nga tingtingil, bayad. Panahon sa tingbayad. Karon isaad ka nako, nga karon muhatag ka. Pila may mo gihatag dra? Ay, sabok ay. Ara mo ilom ka be. Oh, di 5 oh. 5 pesos? Ikaw pa'y naigana karon masuko nga ikaw may utangan? Asa man ka? Laki mo daw pero wala. Na. Hello mga kabade, may buntag day sa tanan. We are the Bangkal TV and shout out to G4 Gaming. Salamat sa tanan, thank you. Thank you guys, and thank you. God bless you all. subscribe our YouTube channel, Bangkal TV. Don't forget. To subscribe. Yeah, rock and roll.